Bugat-bugat gyud ning kahasol nga akong gipas-an karon. Bahin ning akong bana nga murag babay ug batasan, tagawtawan, nga mireklamo ng among mga silingan. Grabe sad ka siluso ning bana nako. Siluso ba nga wa sa lugar? Hangtod nga magsininggitay na lang hinuon mi. Muramig mga bungol. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Naa na ba ka sa mins bay? Kuyawan ko da. Nalangay manggod ko. Kuyaw ra ba kining bana na kong masuko? Maukay gyud hastag mo mga silingan. Ang mga mata sa kong mga silingan ay niagid tutok nako. May tuyhakaw ang mga liog. Pwerte ba yung tuyhakaw? Murag langgam nga tingkarol. Twe! Hoy! Lita! Kadiyot sa na! Ay, prising, nagdali ko. Balik lang ko. Kadiyot lang, kadiyot lang! Gerbusa biya nimo. Mura man kag... Uy! Ha? O kung sa prising, ha? Kadiyot lang! Magsulti una ta! Kadiyot ta! Eh, ngano ba prising? Uy, unsa ba na, ha? Oy, kamo ba? Og sa imong bana. Sa tuyo nga na ng bana nimo? Hamin. O hamin di ay? Kalimot lang ko na. Tiguang naman. Sa tiguang. Di ka mo angkon nga tiguang na ka? Senior naman gani ka. Unsay senior, ha? Unsay senior? Kita man ko sing sa diyang may palit kag tambal. Nangisog gyud kas discount kay senior ka na. Oh, lagi. Senior bitaw. Pero sexy. Dili parehas nimong tamsi. Ah, unsay tamsi? Tambok nga sexy. Ay, unsa ba gyud imong tuyo nako oy presing nagdali in taong ko. Ay, di ay nagdali ka ba sa Georger? Ha? Bastos ay. Ikaw uros ka. Ah, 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 ah. Usad, usad, oh. Presing. Oh. Hana ba yung Oh. kumo ay? Ano, ikaray nag-una-unag hana diha? Oh, nangandam na sa kudiri day. Ako nangandam sad ko diri. Uy, sultihan talang ka. Sultihan talang ka, halitaha ka. Maayo man na kon mahibaw ka, may nang mahibaw ka, nga dili mo angay nga mupuyo dining dapita. Oh, ug asa ba yung papuyon di ay ha presing? Anto mo sa isla. Unsa unsa sa isla? Way makatugaw. Way makatugaw og kay makatugaw man mo dinhi sa kamalinaw ning among dapit. Time pa Anto mo dito. Unsa ko tayo makatugaw in town mi? Uy, Ha? Nagtuo mo lita? Nga kamuray nagpuyo ining dapita, ha? Hay, in town, uy, in town. Nga, taon na hasol in town mi, ug mag-away na mo ang imong bana, saba kayo, di mi makatog. Ah, ah. Oh, di ba? Ha, lita? Di ba? Oh. O mao na, at tumupuyo sa isla, uy. Kanang kamuray magpuyo. Aron ang mga agukoy ray makatugaw, matugaw anang inyong away, agukoy ray matugaw. Ikaw sad, asawa man ka, lita, aron dili mi maapektahan sa ng inyong kasaba. Asawa man ka na, badlungan na. Unya, butayin nagsilensi ang baba ng bana nimo. O dili ba, itikstik sa lang away ninyo taon, oy! Oo, oo. Oh, huna-huna nagbahay ta. Kay nagkasabot aming tao din eh, kaning mga silingan diri nga magpetisyon mi dinhi sa barangay nga mukiha mi og public disturbance ninyo. Oh, kiha. Oh, mura na akong tuyo nimo ha. Wa ko mangita gubot day, kahusay ang ako gipagita. Pugi ng bana nimo, uy. Asawa ko ka. Sa man ka klases pag-asawa, uy. Asawa ka las tolja. Uy, uy, papresing! Naunsa! Oo, sige. Sige, sige man ka mata. Sige, sige man ang mata nimo. Ha? Nagtuo ka, nga nagtuo ka nga mahadlok ko sa kasiga ng mata nimo. Hay! Day, musiga sa ling ako, day. Kapundiron lang. Ikaw, presing, may sobra ka na, ha? Makalagot na kay na imong approach nako. Ubanay ka pa, unta, hinayon na mo sa pagsulti. Dili kay mong isog-isog ka diha. Uy, dili na mi mag-antos, uy. Kasabot ka ba, ha? Ay lang kung singka-singkahi, ha? Naglambi na lang nga, bili mo diha. Ang imo nagwasngi. Dasmag dol! Dasmag, dasmag kayon! Unhi ko, oh, unhi ko, unhi ko. Adi ay, press! Sige, sige ha? Kapoy na kay ko nimo. Saba kay ng bakba nimo. Ha? Saba kay ng bakba mo. Saba ka, saba ka. Labaw ka pang twe. Torbida, nausa mo patuo mo na ako, ha? Tanod ko. Sabot mo mo, tanod ko. Ngano magtanod ka? Alondres mo ko. Ay, torbida ni mo, Oh. Prising. Di ka mo tahon og tanod, ha? Persona mo tirki, naunsa mo kay. Authority pa. Unsa gusto ko kamatay ron? Pe! Makalagot kang tanura ka, makalagot kang yun apyo. O kang ano naglagot makasing, ha? Ano lagot ka? Tungod kay dili fair ang imong pag-uwang namo. Ha? Dili fair. Unsa? revolver, be. Oh, Ano ba? kabantay ko, oy, kabantay ko, apyot. Pag uwang ni mo na mo nilita, imong gisiguro kumot akong tutoy. Ay, sus. Oh. It is not my intention, presing. Nga akong mahikap ang gamay ni mong kayong tutoy. Oh, kaya ko ka magkamot. Ay, sus, murag bungas lubi-lubi mo tutoy. Aba, di, oy. Bida, murag salwag ang imong tutoy. Alita, lakaw lang, lakaw lang, lakaw. Pagbuwag-buwag mo. Hoy, presing! Hoy, wa pa ta mahuman, ha? Oh, pupunta ka lang. Babalik na ko. Wa kahit butas ng karayong papasukin ko! Ay, naku, sana. Lakaw na mo, lakaw na mo, lita. Timan ini, presing, ha? I shall return! Heh! No retreat, no surrender. Naunsa na ni, oy, naunsa na ni, baby, baby. Mura mahinoon mong nagtanaw sini. Di na, oy! Di na, tani! O, unsa? Pailumon ko nila? Halita? Ug masuko ka hamin ba ay lang pagsingka diha? Why magbuot nako? Ato ana, singgaa ka naman sa diha. Uy, Bisa kung siya kumuhaton, why makapung nako? Unsa may lang labot? Og musinggit ko, ha? Ha? Yang, ila bang tingog ang akong gigamit? Sila ba mapagaw? Ha? O kinsa may akong kakasaban? Dili man sila, ikaw man lita. Maulagi hinayang imong tingog ayaw pagsinggaa kay mo reklamo na atong mga silingan diha. O kung sa may sakit kung tiyan, og reklamo na sila. Pasapongin ang ilang dunggan, aron di na sila sa baas kung tingog. Eh, kalagot. Mga may nagtanon, ng mga silingan. Wah! Bisag magtinarsan pa ko, why magbuot na ko? Hamin uy, hamin uy, naunsa pa yang taon ka. Uy, di ka makahinay sa imong tingog diha. Di! Pwes, pailo na ko sila, nga di ko na mabadlong. Ako ang dunay katungod ni akong tingog. Wa ko magsaba-saba. Suod sila panimay. Og dili sila dukaran. Nias tong panimay. Hamin Fe! uy, hilom na in taon hamin uy. Mga may nagtanong! Karon yun na. Hoy, shush, shush, asa makahamin, asa ka. Manambo ko ros bintana. Tanaw na to makapugong bar sila nako nga. Mga may nagtanong. Fe! Hamin, hamin, hamin. Hoy! Huy! Mga silingan! Ha! Kay gisabaan mo nako! Tangtangan ang inyong dunggan! Why mo labot? Fe! Igo na taon hamin. Uy, sud na gud diri hamin. Mga silingan! Kembo malari, kembo, kembo! Ako Tarsan, tabang kabos, jerjer obos! Hamin. Ba, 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 mo ay. Sagdi ko nila! Karon, nga maglabot na sila nako! Ha? Ha? Ah, gisabaan na sila nako, ha? Gikan karon, mura na ko, mura nag-agong gid akong tingog. Ah! Hamin. Kapitan! Naitaw, nangita nimo. Langas ni mo, basa ang tingog. Kapitan! Hoy, basa asa ni mong tingog, oy. Ay, ikaw, ikaw ni mo, Kapitan. Oy, pahutan na sila, pahutan didong. Ah, oo, oo, Kapitan. Unsa mo kuno inatuyo, ha? Naon, ko may bawo ka po, eh. Ah, pahutan lang. Ah, sige. Oh, unsa may ato ninyo, ha? Presing, aniaman mo. Unsa may ako kaalagad ninyo, ha? Ah, kuan ba, doon na lang mi isumbong, Kapitan. Bahin sa ato silingan. Mao ba nga no isumbong ba ninyo, presing, ha? Isay-isay ko no ang tanan nga pahitabo, be. Ah, kuan, abi nimo Kapitan ba? Hmm? Kuan ba sa kalit lang kap ba? Mm-mm. Singgit man ni si Hamin. Ha? Naka bad trip. Unya, unsa man ron ako kaalagad ka ninyo, ha, presing? Kuan, paila na mo reklamo ka ng tawhana, Kapitan. Ah, kadiyot lang, kadiyot lang. Nga, silingan naman taon mo, hingilad man kayo nga mag-away mo. Unya, Kapitan. Ay, patawag na ako ang magtiayon. Kasing-kasing ko kanimo. Mayo, may adlaw. Oy, tanod alot. Tanod ikaw na ina. Hain mas lita. Ha? Ako. Aw. Tamang ko. Silita man dahil ka, no? Oo. Ah, lita. Ah, kuan ba kanang naigi padaas kapitan nimo? Ah, imbitasyon? Imbitasyon eh. Imbitasyon nga sumon. Ha, unsa? Ni ahamin. Basahan na. Mibasa ka magha. Sulti lang ko kung sana, sulti ko. Sumon. Ha? Unsay suman? Oh, sumon. Sumon. Mm. Ipatawag tas kapitan, paadtuon tas barangay hall. Dunay reklamo batok nato. Unsay reklamo? Moadto lang ta hamin uy. De, ko mo to. Pero hamin kuya og kanang makuanta makontempta. Unsay kontem? Pusasan kag diretso. Mo nang moadto na lang gud ta gud. Sige, sige. May reklamo di sila sa barangay, ha? Mga kanahan gani mga atong mga silingan. Ang atubangon lang gud nato, mahusay ra lagi ni. Sige, mo ta. Ugma man ka. Tambong ko. Wa ko nagipatawag ang mga reklamente, hamen. Lita, kamo na akong pakikisultihan ba? Nga naman, Kap. Unsa ba ilang reklamo na mo, ha? Ang reklamo sila hamen tungod kay Ano? kung mag-away kuno mo og sa imong asawa, saba man kuno kay mo. Di sila makatuog. O kung sa may lang labot, Kapitan! Ako an hamen kanang kuan Oh. mag-away mo sa imong asawa ba. Hinay-hinay lang ang tingog. Unsa Hinay man lang. paghinay sa kasaba, Kapitan? Ha? Unsa ang paghinay sa saba? Makahinay ka ba? Makahinay man. Unsa man taon? Oh. Namo gani singgit ka hinay. Ha? Unsa singgit ka hinay? Unsaon man? Nay, Unsa singgit man? ka hinay ba? Nga singgit? Oh, Unsaon lagi, Kapitan? pa kanay. Hinay! Masublian ka gid, Kapitan. Pah! Kamo na sa akong gipatawag presing. Unya, kapitan. Unsa may balita? Dinhi na mong ang magtiayon nga misaad sila nga ilan ang hinayon ang ilang tingog. O di ay, salamat. Di na gyud maka-bad trip na sa among pagpangaon na unya. Hoy hoy pagoy-hoy lang mo. Uy, mga silingan ragud mo yung taon. Uy, lisod ng batasan na, uy, sa bana niya kapitan nga si Amin. Grabe, musinggaak ug masuko na. Ay, kuan lang sapungi lang inyong nunggan. Unya mapugwat man gyud mi kapitan, lakip nang akong akong kuaning kaning akong bana. Musinggit man sad, labi ng asawa niya, musinggit sad na, uy. Taliis na makaayog tingog. Awa na, awa na. Makatuog na mo og mahimbin. Misaad na ang mga ang magtiayon, misaad na nako. Salamat kayo kapitan. Butar gihapon minimo kap. Ay, wa eleksyon oy, presing. Lipay ka kap, ha, kapitan? Lipahunon pa. Kainom ko gamay da. Pero okay ra. Pauli na lang ko. Oy, bro, hamin! Oy, kinsa to ka? Tanod ka, di ba? Si Alok? Oo, oh, bro, hamin. Tanod ko. Oy, tanod. Wa ka ba magapila na apila-pila ng drugas? Drugas ko taon unsa man taon eh. Mansion man kuno imong bay. Ha? Mansyon ba oy? Bisag i-lifestyle check pa ko nimo, wa ko'y mansyon taon. Pero nakabalita ko, tubig-tubigan ka na. Aw, oo, uy. Di ko na ilimod. Tubig-tubig galyo ko basta mag-uwan. Kusog tubig. Daghan kay buslo to ato. Unsa man lot, mag-inom lang mo na ta. Hmm? Ah, sorry, sorry lang kayo. Di na ko minom taon. Anong di ka naman mo inom? Muad, charismatic naman ko. Wow, charismatic ka na di ay. Ulag eh. Oh, praise the Lord ka na di ha. Oh. Going straight. Oh, hey, oasis kung tagon. Ah. Biyaan na to ata ng mga bisyo. Unya asa ta ka paingon? Atos tigbakay. Ay, ay, bago na ako. Wah, wah. Niya na ay. Abot ng karaho. Mayuntag, di ni mo andaron. Mutuman tayo siya gisaad sa kapitan. Ay, ang saon nga reklamador maski mo mga silingan ko. Twe! Lita, Oh, unsa ni? Kadaghan na ni ha, unsa ni? unsa ba hamin ba? Kirikot, kirikot, unsa ni siya, unsa ni siya? Mga bill na uy. Unsa bill? Bayranan gud batag buwan gud mga bayranan suga tubig telepono tahas appliances mauna nag-abot nay. Uy, Tuy uy hamin. Gigamit na nato uy. Mo nang doon na gitay bayranan. kadaghan ba ni? Tapos buwan naman. Daghan ba yung bayranan tapos buwan? Unya, Bayri na. wala ko'y kwarta! Amin, uy, nayabag kami singgaa ka man gud diha. Tingnan naman! Maikog ta sa mga silingan na to, maikog ta. Wow! Uy, hamin, nahunsa man ni siya. Misaad na ba ya kas kapitan, ha? Mugmaso ko ka hinay lang. Hinay lang taon, hamin. Fa! Ay, salamat. Kuyawan ako, uy. Nako magmusinggit sad. Oh, nag-away na san mo, presing? Nag-away na sad, dili kami ka kana sila ay magtiayon. Ah, sila. Nag-away sila. Kaaway. Pero kalit di man ba? lang nahilom. Oh, da. Nahinumdum tingali silang gisaan nga dili na magsininggitay. Ay, mayon ta. Huh? Ang kalit yung nahilom, oh. Bitaw. Ah, patay, presing! Dahil nilupad! Ah, patay! Ay! Ah, ah, ay, kaldero! Nilupad! May gani kay nakalihay ko. Naa na sa nilupad! Patay! Patay! Ah, pa! Ay! Ah, ah, Usa nang nilupad. Alot. Planggana! Planggana nga! Likod kay naong ay! Laka, uy, alot. Nag-away na sad. Ay, Paminaw ko, murag aluminum na planggana. Yung tingog pero nanglupad ang mga gamit. Ah! Pasay laban! Tataran! Ah! Usa nang nilupad. Tataran lagi! Ah, kuyaw, ani, uy. Ay, banta, alot! Ah! Ano na yung milupad? Ah! Ah! Po! Oh! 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 Alot, alot, ah! Alot, Unsa ka nang nasa sa ko! arinula! Arahas ka! Tabang rising! Hulbota rin ulo! Ay, ay, ay. Hulbota sa ko! Hulbota rising! Ay, kayo, alot! Ay, ay, ay! Di na ko kaginawa, rising! Tabang rising! Di ko kaginawa, rising! Ani, alot! Oh! Oh! Wala rising! Tabang, ay! Tabang! Mao taon ni nahitabos akong mga silingan, napiksan sa kabuang ning bana nako. Di man tuod mo syagit pero nanlupad ang among mga butang sa bay. Unsa man akong buhaton ni akong bana ay nga pagka putong man ning tawhana? Unsa man og kamoy pasultihon? Lita. Kita atong sender. Lita. Ang iyar kong problema, kaya sa iyang mga silingan, may reklamo na iyang mga silingan, kaya ba nagmasuko, pero di na ko tingog, di no ka katuog, sa diyan nangaon sila, na bad trip sila, kay paghungit niya sa iyang pagkaon, disinggit na ni Kalit si Kuan. Hamin, hamin. Hamin. Oo, si Hamin. Oo. Nandito sila sa barangay hall, kay mo pile tayo, ilang petisyonan, nga ako ilang reklamo, nga ako nagreklamo ba? Nakasabot ba, sige, patawag sa kapitan ang magtiayon. Nakasabot ang magtiayon nga, ana, hilom na lang. Muto hilom ang ilaway, pero nalupat sa nakaldero. Langgana. Wala yung sound, pero ang sound sa tingog, wa na. Tara, Oo, pero- dito sa tugpas lang mga silingan. Murag hapon. Pagkakaluoy sa rin taon. Ha? Ang gawa ning tawa ng hamin, no? Palaway Oo. ni Hamin yun. Yun sa Grabe auto na man. sa amin. Oh, grabe kayo. Magsakit-sakit. Limang ka na magsakit-sakit. Public disturbance. pa yan eh. Mugara, rabag, badlungan sa asawa, mugara, ah! Pura nagtasan. Wala. Lita. Saot man yung bana nimo. Duklon sa dausahay mo. Ha? Yung maldito sa samin, no? Mahal dito, eh, di pa badlong. Pero nighagis ka niya, buna, kuan nun sa ragisan sa ni Lita. Panihilom sa naman. labayon. Nalupad lang. Nanghilom rin sila. Wala ay away, pero naglupas. Lupad lang. Sige. Kang amawa. Ah, mapara na ulit. Amila na. Oh, oh, salamat. Pareha ni Mira tumulak, ama-ama lang na. Ah, salamat kay Ate Mer, ha? Oh. Salamat, sa, Salamat kayo. Salamat kayo. Nakasunod. Kasi, pasingita na may usap. Sige. Ana lang lita, ha? Wala tayo mahimo, ani. Oo. No? Kaya, ay, Oh, kamuli pag-usap. Dahil balik mo sa barangay hall. Ya, salamat ha, sa mga parang atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihan. Subscribe to Dramaturgo.